Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, Ikaw ang nagmugna ning kalibutan sa kadagatan ug kalangitan. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, o Diyos ka namo, imong katawhan nga niluwas. Walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, walay rason na dili ka namo simbahon, walay rason na dili ka pagabayawon, walay rason na dili ka namo halaran. Pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Daghan ang mila or misangpit sa Ginoo pero wa nagpasabot nga ang tanan nga misangpit sa Dios gikahimut-an sa Dios. Daghan nga mitawag sa Ginoo pero wa nagpasabot nga ang tanan nga nitawag sa Dios nahimuot ang Ginoo. Laktod nga pagasulti ang atong paghisgutan karon ang pagtuo sa matag usa kanato. Nga diin kumusta man ang pagtuo sa usa ka tawo, kung misangpit siya sa Dios nga naay nindot ka motibo, o kumusta ang pagtuo sa usa ka tawo nga misangpit siya sa Dios apan lahi iyang motibo, o di ba naa siya gipangayo sa Dios apan nagduha-duha siya kung tubagon ba kini sa Dios. Again, ang atong paghisgutan karon mao ang pagtuo. So ang atong tubagon nga pangutana, anaa ba di ay sayop nga pagtuo? O di ba unsaon man para makabaton ako og nindot nga pagtuo? O di ba pagtuo nga maoy gikahimut-an sa Dios? If naa mi Biblia, palihog kog abli diha sa libro sa Hebrehanon or sa Hebreo. Libro sa Hebreo, kapitulo 11 or Hebrehanon kapitulo 11, bersikulo 1 hantod sa 4. Ang pulong sa Dios nagingon, ang kahulugan sa pagtuo
mao nga may kasiguraduhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimut-an sa Dios. Pinaagi sa pagtuo, nasabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios ug ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Tungod sa pagtuo, naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo, gikahimut-an siya sa Dios ingon nga taong matarong, kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel apan pinaagi sa iyang pagtuo, nagsulti gihapon siya. Niini nga kapitulo sa libro sa Hebreo, ato makita diri kung unsa or kinsa ang mga tao nga diin sa karaang panahon nahimo silang maayo nga ehemplo, maayo nga panig-ingnan kung unsa ang sakto nga pagtuo. And then sa bersikulo 4, atong hisgutan ang unang tao nga diin nahimo nga ehemplo unsa ang sakto nga pagtuo regarding sa ato nga paghalad didto sa Dios. Sa bersikulo 1, nag-ingon diri, ang kahulugan sa pagtuo nga may kasiguraduhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Ang kani nga mensahe murag lisod kay siya sabton sa tao nga pagsabot, pero ato siyang tan-awon nga din mituo ta sa usa ka butang nga wala nato makita pero sigurado ta tungod kay confident ta nga naa siya og naa ni bisan wala nato makita. Laktod nga pagasulti, una sa tanan na feel nimo pero wa nimo nakita. Panduha, tinuod ang imong pagbati bisan wala nimo nakita. Laktod nga pagasulti, ngano nahigugma man ka sa usa ka tawo bisan wala nimo siya makita. O laktod nga pagasulti, ngano mituo man ka nga gugma siya maski wala nimo makita kung unsa gini siya ang gugma. Ngano naluoy man ka nga wa man nimo nakita unsa ni siya ang kaluoy. Ngano may kaingon man ka nga naay hangin tungod ba kay proven by science bisan wala nimo nakita nga naay hangin by sa imong mga mata. So ato makita diri nga din confident ka nga mao ni siya ang tinuod tungod kay una sa tanan nabati nimo, panduha mao ni siya ang imong nabati sa imong kasing-kasing. So ato makita diri nga din ang tinuod nga kahulugan sa pagtuo nga may kasiguraduhan kita diha sa Dios. Laktod nga pagasulti mao kini, tanang butang nga naa sa kalibutan mukuni kita og pagtuo. Laktod nga pagasulti mao ni siya. Mituo ka nga naa kay ginikanan, mituo ka nga naa kay igsoon, mituo ka nga nabusog ka, mituo ka nga tanom na siya, buwak na siya, nalaya na siya, natay-an na siya. I mean, mituo ka niini, tanang butang nag-emphasize siya og pagtuo. Pero unsa man ang pagtuo nga diin mo tuo ta didto sa Dios ug mao ni siya ang sakto nga pagtuo. Tuod kay nga naman di ay. Kung ituo ta sa Dios, kani siya pagtuo. Kung wala ta mituo sa Dios, kana siya pagtuo gihapon. Pagtuo nga wala kami tuo sa Dios. Ato makita diri nga diin sa kinabuhi ning Abel, iyang gipakita ang sakto nga panig-ingnan kung unsa ang sakto nga pagtuo. Hilabi na gayud kung maghisgot kita mahitungod sa paghalad didto sa Dios. Nga diin sa bersikulo 2 makita nato pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimut-an sa Dios. Kumo layat ta diri sa bersikulo 6, walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Kay ang moduol sa Dios kinahanglan gayud mo tuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang nangita kaniya. Ato makita diri nga diin pinaagi sa pagtuo mahimuot ang Dios sa kinabuhi sa tao. Ginahisgutan niini sa nagasulat sa Hebreo nga diin ang nakapahimuot sa Dios, ang nakahatag og kalipay sa Dios ang pagtuo sa tao. So kung ato siyang tan-awon sa gibuhat ning Abel, ngano nahimuot man ang Dios tungod kay anaa siya'y pagtuo. Laktod nga pagasulti, maski naa pa kay ihalad nga nindot sa Ginoo, maski magbuhat pa ka og nindot, kung wala ang imong pagtuo nakasentro para sa Dios, ang Dios dili mahimuot niini. Kung ato siyang tan-awon sa mga naay kapika sa kinabuhi, kamuingon baka nga diin imo siyang giatiman tungod kay dili ni siya gawas, dili ni siya gugma, kundi responsibilidad nimo, o di ba ka napugos lang ka pagbuhat tungod kay gikinahanglan tungod kay
kasaado mo sa papel, kani siya lahi siya ang pagbati kung obligado lang ka nga nibuhat niini, ug lahi siya nga pagbati kung nibuhat ka tungod kay higugma ka. Lagtod nga pagkasulti, ang gikahimutan sa Ginoo kun ang atong gibuhat is nakasentro para sa Dios ug connected siya pinaagi sa pagpakita sa sakto nga pagtuo diha sa Dios. Nganhi ato makita nga diin in terms sa ato ang paghalad didto sa Ginoo, mao ni siya halad pinaagi sa pagtuo, panduha halad na pinakaanindot para sa Dios. Pantulo halad na mulahutay. O atong isgutan ng una, muna siya ang halad pinaagi sa pagtuo. Kung gigamit diri sa bersikulo 4, ato makita diri ang usa ka karakter nga mao si Abel. And then si Abel ato makita siya ngadto sa Old Testament, especially nga sa libro sa Genesis sa kapitulo 4, ato makita diri ang istorya kung unsay gibuhat ni Abel ug unsay gibuhat ni Cain. Ang gibuhat ni Abel, iyang gihalad ngadto sa Dios ang pinaka-anindot para sa Dios. Apan ang gibuhat ni Cain, nihalad man tuod siya pero wa nagpasabot nga nindot na siya basta nihalad siya. Ato makita diri nga din wa nagpasabot nga din imong gihatag ang tanan para sa Ginoo, ang Ginoo nahimuot sa imong kinabuhi. Atong tan-awon diri unsa man ang imong tumong, unsa man ang imong gustong mahitabo ug giunsa nimo pag-respond o giunsa nimo pag-obey ang sugo sa Dios diha sa imong kinabuhi. Nga din halad pinaagi sa pagtuo. Tungod kay mao mo gani siya ang tendency. Tan-aw man gud nato tao, mao ni siya ang the best para sa tuwa. Kung tan-aw na to mao ni siya ang the best para sa tuwa, mao ri siya atong ihatag nga standard didto sa Ginoo. Kung atong tan-awon, ang Ginoo is naa siya'y standard. Pero wala gi-implement sa Ginoo nga dapat ma-meet up ninyo ang akong standard. Apan tungod kay dili ma-meet up sa tao ang standard sa Ginoo, gihatag niya ang grasya ngadto sa tao nga pinaagi sa tao muhatag siya og pinaka-best ngadto sa Ginoo maski tan-aw niya or mayuntag dili siya best sa tanang best pero imong gihatag ang pinaka-the best maski kulang siya in terms sa resources pero imong gihatag ang pinaka-best. Pero atong tanawon diri ang story, ang gibuhat ning Abel is iyang gihatag ang pinaka-anindot og pinakatambok nga karnero. Gihalad niya didto atubangan sa Ginoo. And then nahimot ang Ginoo gidawat niya ang halad. Apan unsay gibuhat ning Cain? Iyang gihalad ang prutas pero wala nagpasabot, wala ang Biblia wala naghisgot nga gihalad niya ang pinakaanindot nga prutas, wala po naghisgot og gihalad niya ang pinakabati nga prutas, pero ato makita diri nga kang Abel gihatag niya ang pinakaanindot. Wala nag-emphasize kang Cain nga nihatag siya sa pinakaanindot. Pero atong mabasa diri nga naay gihalad si Cain. Again, kung ato siya i-connect sa atong kinabuhi is mao ni siya. Dili malikayan sa atong kinabuhi nga tan-aw nato gitawag nato magmantinil ta diha sa Ginoo. Kana bang sayangan ta muhatag didto sa Ginoo tungod kay tan-aw nato magamit pa nato ni siya. How about sa tithes and offering? Or sa love and offering. Dili ta mohatag didto para sa Dios tungod kay tan-aw nato may kag 500 magamit pa ni siya nako makapalit pa kog ngunani. So akong ihatag sa Ginoo is gamay lang. Mao ni siya ang kinaiya sa tao. Tan-aw mo gud nato nga mas maka-benefit pa ta sa butang mao nang magmantinil ta sa pag-offer ngadto sa Ginoo. Apan mao ni siya ang atong tan-awon. Atong tan-awon una sa tanan kung kinsa ta atubangan sa Ginoo, panduha kung kinsa ang Dios nga mao'y atong halaran. So tanawon nato ang una, kinsa man ta atubangan sa Ginoo? Kita binuhat sa Dios. Kita mamatay. Limitado lang ang tanan. Limitado ang tanan diri nato. Kita dili mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Tanan nga resources nato dili mo'y kita mo'y panag-iya ni ana. Kita mobiya sa kalibutan. Walay usa ka butang nga magpabilin diri nato. Panduha, balik ta ngadto. Kinsa ang atong halaran? O kani siya mao ang Dios. Ang Dios mo'y tag-iya sa kalibutan. Ang Dios mo'y tag-iya sa tanan. Ang Dios mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Ngano magmaintinil man ta sa paghalad sa Ginoo kung ang tanan siya may tag-iya niini. Laktod nga pagkasulti, ang atong gi-offer, ang atong gihalad diha sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y tag-iya anang daan.
ug ato lang gi-recognize ug atong gi-acknowledge nga ikaw ang Dios nga mao tag-iya niini ug ako ning ihalad balik diha sa imuha. Ug tuguti o Dios nga diin ang kaning mga butang nga akong gihalad sa imuha, ikaw mahimuot niini ug imo ning gihalad pinaagi sa pagtuo. So ato makita diri nga diin bisan taas kayo ang standard sa Ginoo, pero ang atong paghalad diha sa Ginoo uyon kung unsa ang kahimut-an sa Dios pinaagi sa pagtuo. Din mahimuot ang Dios niini. Apan ang tendency sa mga tao is usahay magbuhat ta og kaugalingon natong standard nga tan-aw nato again baliko nako mao ni siya ang pinaka best para nako. In terms sa mga batan-on kung ato siyang i-connect regarding sa pagpili natong mga partner sa kinabuhi, mga batan-on nga mga naay mga partner sa kinabuhi dili pa mga kasado, mao ni siya. Do kusog kay ta mo ingon nga God's will, God's will, God's will, God's will. Kung tan-aw nato nga ang lalaki or ang babae kwartaan, gwapa, bahalag maestra, bahalag doktora, nga na ba? Pero atong tan-awon dire is mao ni siya. Dili na to gustong mahitabo ni siya nga ang atong permissive will or ang ato ang gusto maoy atong isulti didto sa Ginoo nga tan-aw nato ang Ginoo mo'y mag-adjust para nato. Mao ni siya. Kun mga batanon mo pili ta og partner sa kinabuhi, atong unahon ug atong i-offer didto sa Ginoo. Kung Lord, unsa may sakto og dapat kani ba siya? Lord, tuguti og tabangi ako unsaon pagpili kinsa man. Pangutana sa Ginoo. I-offer sa Ginoo ang imong kinabuhi, i-offer sa Ginoo imong kasing-kasing. Tungod kay ang Ginoo mo'y nakaila, nakakita, nakabalo, nasayod sa tanan sa imong kasing-kasing, sa imong kinabuhi, sa imong kaugmaon. Ug mao ni siya nga punto nga din atong i-offer, ihalad dito sa Ginoo tungod kay siya mo'y nasayod sa tanan. Apan unsa may nahitabo sa kalibutan karon? Bisan pag kontra sa imong ginikanan, bisan pag kontra sa imong mga kaila, ato jud ipugos. Ato jud i-insist maski mo yung tag sukwahay siya biblical o di ba ka dili mo pareha og espiritu, di mo pareha kinabuhi, di mo pareha ato jud yung ipugos tungod kay ngano man. Tungod kay tan-aw nato mao ni siya ang tinuod nga gugma. Di ba? Bisan pag tag sukuhay siya sa plano sa Ginoo pero ato yung ipugos tungod kay tan-aw nato mao ni siya ang tinuod na pagbati. Mao ni siya ang tinuod nga dalan. Again, remind nato sa matag usa. Ang Ginoo mahimuot sa atong pagabuhaton kung ato siyang gihalad pinaagi sa pagtuo. In terms sa tanan natong pagabuhaton o desisyon sa atong kinabuhi, ato siyang ihalad didto sa Ginoo. Tungod kay lahi man guni siya ang duha ka butang. Una, tinuod man nga misulti ka sa Ginoo, pero nabuhatan nimo ang butang. Mao na giingon nga naghatag na lang kag impormasyon sa Ginoo, wala na niingon nga nangayo ka og giya gikan sa Ginoo. Nangayo ka giya gikan sa Ginoo o di ba ka nagsulti na lang kag impormasyon didto sa Dios. Kung yung nangayo ta og giya sa Ginoo, mao ni siya. Lord, tuguti ko Ginoo sa tanan na akong mga desisyon nga pagabuhaton. Unsa may sakto, unsa may nindot. Lord, tabangi ko. Mao ni siya ang giyagikan sa Dios. Apan sa mga tao is mao ni siya. Nagbuhat na ka og plano, apan moingon ka sa Ginoo, Lord, sakto ba ni ang plano ang akong gibuhat? I mean, una sa tanan nagbuhat na nimo ang plano tapos mangutana ka sa Ginoo kung sakto ba or dili. So ang pinaka-anindot, before ka mo take into action, dapat imo na siyang ihalad didto sa Ginoo pinaagi sa sakto nga pagtuo para kung unsa imong pagabuhaton og desisyon sa imong kinabuhi, kahimut-an sa Dios pinaagi sa paghalad diha uban ang pagtuo. Nga diin, sa panduha, nga diin imong gihalad ang pinaka-anindot diha sa Dios. Ato makita diri, nga diin, ang gihalad ning Abel is more acceptable o mas sakto o mao'y gikahimut-an sa Ginoo. Atong timan-an, wa nagpasabot nga mas maayong tao si Abel nga diin gidawat siya sa Ginoo ang iyang halad. Wala nagpasabot nga dautan si Cain tungod kay wala gidawat sa Ginoo ang iyang halad. Atong tan-awon diri nga diin gidawat sa Dios ang halad ding Abel tungod kay nagmasinugtanon siya sa sugo sa Dios. Tungod kay iyang nakuha ang gikahimut-an sa Dios. Tungod kay bisan pa sa iyang kinabuhi nga din tan-aw niya nga pwede niyang maghalad siya nindot, maghalad siya bati, apan iyang gipili ang pinaka-anindot
para sa Dios ug mao nay nakahata og kahimayaan sa Ginoo. Laktod nga pagasulti, wala nagkinahanglan nga sikat ka para malipay ang Ginoo. Wala nagkinahanglan nga dato ka para malipay ang Ginoo. Wala nagkinahanglan nga mutights kag dako kayo nga malipay ang Ginoo. Wala nagkinahanglan nga din manghatag ka sa kabus para malipay ang Ginoo. Ang gikinahanglan sa Ginoo nga mao ang magmasinugtanon ka nga naa kay kasing-kasing nga maoy makapahimuot sa Dios. Ang imong pagtuo nga tanan nimong pagabuhaton is imong gihalad para sa Dios. Nga din tanan nimong pagabuhaton is imong gibuhat pinaka the best para sa Dios. Nga diin regardless if unsa man imong trabaho, kung mayon kag ikaw ang maestro, ikaw maestra, again himo ka nga pinaka anindot nga maestra tungod kay imo nang gihalad, gi-offer para sa Dios. Kung ikaw ang doktor, ikaw ang pinakaanindot na doktor tungod kay imo nang gibuhat para sa Dios. Kung ikaw tiglimpyo lang og sapatos, again, ikaw ang pinakaanindot nga tao nga tiglimpyo og sapatos tungod kay imong gihalad para sa Dios. Regardless kung unsa imong trabaho sa kinabuhi, kung imo nang gihalad para sa Ginoo, ikaw ang pinakaanindot tungod kay ang the best imong gihalad para sa Dios. Mo nang sa tanan natong pagabuhaton, mao ni siya ang ato makita, dili ta magmantinil diha sa Dios. Sa tanan natong pagabuhaton, di ta magmantinil tungod kay ang Dios nagatan-aw niini. Wa nagpasabot kung nay tawo nagtan-aw nimo nga naa ka mo trabaho. Trabaho maski walay tawo nga nagtan-aw nimo. Ang Dios nakakita ug ang Dios magapanalangin. Timan-an nato nga ang Dios maoy muhatag og panalangin ug nganhing dapita ang Dios pod maoy muhatag og silot. Tuguti nga ang Dios maoy mahimuot sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi. Nga diin sa pantulo, unsa man ang ginahisgutan, ang halad nga mulahutay. Niini nga bersikulo 4, patay na si Abel apan pinaagi sa iyang pagtuo, nagsulti gihapon siya. Ngano nagsulti man gihapon siya? Tungod kay atong nakita na basa diri kung unsa ang sakto nga panag-ingnan sa sakto nga pagtuo diha sa Dios. Nga diin sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Dapat ang atong pagtuo align siya o haom siya kung unsa ang gusto nga mahitabo sa Dios sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Dili tungod kay sukwahi siya kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. So sa ato ang unsa may dapat atong ihalad didto sa Ginoo. Mao ni siya. Una sa tanan, ang atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi ba ato na bang gihalad diha sa Ginoo? Ato na bang gitugutan nga Dios o Dios, ikaw na ang mag-control sa akong kinabuhi. Imo na ang akong kinabuhi. Ang atong kasing-kasing, ato na bang gihalad dito sa Dios? Ang atong mga batasan, mga kinaiya, ato na bang gihalad dito sa Dios? O di ba ka kung suko kay ta kusog kay ta mamalikas? Tungod kay wala pa na nato siya gi-offer dito sa Ginoo. O di ba ka sa atong kasing-kasing nga kuwang ta sa pagtuo, kuwang ta sa pagsalig sa Dios in terms nga maabot ang mga problema. Kumusta man, ato na bang gihalad diha sa Dios? Ang ato ang mga partner sa kinabuhi, ang atong pamilya, ang imong bana, imong asawa, imong mga anak, imo na ba nang gihalad diha sa Dios? Kay kung wala pa, tuguti nga din ang Dios mo mag-control, mahimong asentro sa imong pamilya, tuguti nga mao ni imong ihalad didto sa Ginoo. Ang imong trabaho, imo na ba nang gihalad diha sa Ginoo? Ang imong negosyo, imo na bang gihalad diha sa Ginoo? Ang imong pag-eskwela, imo na bang gihalad diha sa Ginoo? Tanan natong pagabuhaton, atong ihalad diha sa Ginoo. Tanan natong pagabuhaton, atong ihalad diha sa Ginoo. Tungod kay ang kahimutan sa Ginoo, ang sakto nga pagtuo diha sa Dios. Niini nga mensahe ato makita diri nga ang Dios na ay plano nga anindot sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Usahay na himong bati ang dagan sa atong kinabuhi. Dili man tungod kay mao gini siya gusto sa Dios nga mahimong bati imong kinabuhi. Ang plano sa Ginoo nga diin ang imong kinabuhi is nindot. I mean, ngano namatay man si Jesus Christ nga to ibabaw sa cross, tungod kay gusto siya nga mahimong nindot ang atong relasyon diha sa Ginoo. In terms nindot nga kinabuhi. Usahay na himong bati tungod sa consequence sa sala or consequence sa mga sayop natong mga desisyon, mga binuhatan, ug mo nang dagan sa atong kinabuhi na himo nga bati. Apan ayaw kawagtang og paglaom, ang Dios mahigugmaon, ang Dios maluluyon, ang Dios mapasayloon. Bisan kanus pwede ka mo duol ngadto sa iyaha, mangayog pasaylo. Bisan kanus pwede ka mo duol ngadto sa iyaha. Muhangyo nga Lord, tuguti nga ikaw ang Dios magkontrol sa akong kinabuhi.
Sa matag usa karon nga naminaw sa pulong sa Dios, tuguti ang imong kaugalingon nga diin ang Dios mo'y magkontrol niini. Tuguti nga ang Dios mo'y mahimuot sa imong kaugalingon, sa imong pamilya, sa imong trabaho, sa tanan aspeto sa imong kinabuhi. Tuguti nga ang Dios mo'y maghari. Tuguti nga din ang imong pagtuo mo'y haom ngadto sa kabubuton sa Dios. Tuguti nga ang Dios mahimuot sa imong kinabuhi. Dalaygon ang pulong sa Ginoo. Magampo kita. Ginoong Dios na ini nga panahon, kami Ginoo nagkakalipay tungod kay ikaw ang Dios nga naay nindot nga plano sa matag usa ka kinabuhi. Tuguti Ginoo nga din ikaw o Dios mo'y mahimuot sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi. Mahimuot Ginoo sa kinabuhi sa mga tawo nga naminaw karon bisan pa sa imong mga kaanakan. O Dios, tuguti Ginoo kung unsa man ang mga problema mo'y nakababag sa ilahang halad sa tanan-tanan diha sa imuha. Tuguti Ginoo nga diin ikaw Ginoo magahikap sa ilang kasing-kasing, nga diin muangkon sila nga sila makasasala, muangkon sila nga sila nagkinahanglan og kausaban, muangkon sila nga din sila makadepende sa imuha, nga diin ilang ihalad ang ilang kinabuhi, ilang ihalad ang ilang nga pamilya, ilang ihalad ang ilang mga anak, mga partner kapika sa kinabuhi, ilang ihalad sa bisan unsa man ilang pagabuhaton sa ilang kinabuhi, ilang angkonon nga ikaw ang Dios nga tag-iya niini, ikaw ang Dios mao nay plano sa tanan, ikaw ang Dios mao naghari, ikaw o Dios mao mahimuot sa tagsa-tagsa nila nga kinabuhi. O Dios, tuguti nga matag-usa nga diin among ma-develop Ginoo ang kasing-kasing nga diin andam og masinugtanon sa tanan mong sugo nga din ikaw ang Dios mahimuot sa among kinabuhi. Lord God, niini nga mensahe ikaw Ginoo butang niini sa among kasing-kasing ug sa among una-una nga din amo kini siyang kuptan hantod sa imong pagbalik o di ba ka hantod nga imong kuhawon ang among kinabuhi. O Dios, hinaot nga ikaw mahimuot niini. Lord God, salamat sa tanan, ikaw ang Dios nga among gipasalamatan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Ug amen. Walay rason na dili ka pagabayaan